Ani ay usa ka lalaki nga taga-isla sa Bantayan nga nag-trending online. Human gialsa niini ang 50 kilos nga sako sa feeds. Gamit lang ang iyang ngipon. Ani ang report ni Femery Dumabo. Wa damhan ining 22 anyos nga nagpuyo sa sulunon nga bahin sa Barangay Muhon sa isla sa Bantayan nga mag-trending online ang iyang video. Si Martin Isulan kadaghan nang nisuway pag-upload sa iyang mga video online gani mas naila siya nga buy-baga. Apan ang mas nakakuha sa atensyon sa mga netizen mao ang iyang kakusgan ilabi na sa iyang ngipon nga bisan ang iyang mga ginikanan di katuo. Ani ko ando sa kong una nga mag-video ko ako ingana para makita sa ubang tao nga naay taga Bantayan Island nga gahi po day ngipon. Nabuhat na ko ma'am kay para kung naisurte nga moabot sa akong kuan gihimo nga video magatabang ko sa akong pamilya para mahawas mi sa kalisod. Murag di ko katuo dong nganong nahimo man na niya nga bugat man na. Nya pagkahibaw na ako nga kuaning uli sa dire, ako gitan-aw yang ipon, wala may diferensya. Nako dong basig sa sunod kanay gayon ay nagbuhat mga delikado dong kay delikado ba nang bugat kayong imalsahon. Ugwa na palampasan ni Martin ang magpakitang gilas at tubangan sa team sa GMA-RTV Balitang Bisdak. Yano niyang gipaak ang sako sa bugas nga dunay gibugaton nga dulan sa 50 kilos. Iosab gialsa ang usa ka motor nga siya lang. Matod ni Martin, tinguha man niya nga makakwarta online pinaagi sa iyang mga unique nga videos apan ang nagunang rason mao nga mapakita niya nga taga-Islaman apan adunay kusog nga di kaya sa uban. Suma pa niya, naningkamot sad siya nga makusgan, human biktima sa bullying niadtong bata pa. Sukmagon ko, iniguli na ko sa among balay, may buong na akong papa o mama na dugo akong sanina. Pag sukmagon ko sa una, nya pag high school na ko, ni kuan ko nga mo apil ko og boxing. Nakatuon na gid ako ma'am nga nakaalsa siya pero daw gikuybaan gid ako kay kabugat kay sina sunod ngipon pabaya ang mukuan sunod nabaya yung mga tao nga inang sama sina nang dali kayo gabok ang mga ngipon pero sa iya gidali-dali lang niya pag-alsa. Sunod bilang sa silingan diri kadamo pa niya na nahimo nga murag mula pa man sa papa. Wa siya nakapa-check up sa dentist kay matod niya wa siya gipamati nga sakit sa ngipon. Ang Municipal Health Officer sa Bantayan anda motabang kun buot ni Martin nga mapasusi ang iyang mga ngipon. Pangandoy ni Martin nga maila pinaagi siyang kusog ug makatabang di ilang sa iyang pamilya kundi lakip na sa uban pang mga kabos sa isla. Uban ni June Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.